Good morning mga kogihan, happy Thursday. Kumusta man mong tanan? Sus na busy jud kus kong kinabuhi. Nag-viral man to ang atong usa ka video nga akong gi-upload. Oy, so kaway-kaway sa mga taga-bukid din ha. Nga proud kaayo nga taga-bukid. Usa gyud ko nga taga-bukid sa una. So maunay ako ang gihimong inspirasyon nga maningkamot gyud ko pag-ayo kay kana ang daog-daogon ra ko, mura ra intang ko og pakapin sa bubot. Adto ra ko sa daplin kay baho kun tuba, bisag unsa na lang ilahang isulti nako, grabe puno ko sa buli sa bata pa ko kay taga-bukid lagi ko, and I am very proud nga taga-bukid ko kay tungod ana usa gyud na nga taas kay kog pangandoy sa kinabuhi. So wa ko nagmatter kung madayon ang ako ang pangandoy, akong mga ambisyon sa kinabuhi, basta paningkamot ra gyud kay kinahanglan gamito na to ang atong utok guys. So have a good day everyone. I'll see you next video.